and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ug karon mga kasama, niya ang naghinapos nga mga sumpay ning atong sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy. Ngano nagbuot-buot siya guba sa Bay Asyenda? Buot-buot gud Karin. Nga ang Bay Asyenda, ingon man ang Asyenda, di pa nag-iya naman ni Dungilan. Unsa may nagmatuod nga siya naging ang tag-iya sa Bay Asyenda? Wa pabaya mo surrender si Senyor Emilio. Unya rin, hain na nung imo Senyor Emilio. Di ba tuwa naman sa bahay ni Kuya? Ikaw ha? Abi kay na priso naman si Senyor Emilio, maayo na kay kamubugal-bugal niya? Naka-eskapo ra ba siya Manoy Butoy? Og sigurado gid ko nga muanhi gid to. Ikaw giunahon niya sa pagpatay. Karen, hasto na. Makalagot man sa gulis Noy Butoy nang? Sa kamudawats kamatuuran ka rin eh. Hasto na God, Butoy. Si Milan ragi makabuot ning tanan. Sa dili madugay Karen, ipakita na unya ni Milan ang kamatuoran. Nga siya ang tag-iya ni ining maong asyenda. Siya na. Ayaw na naglalisa si Butoy, kay igor sa siya nagtuman sa tugo ni Milan. Gawas pa, dili man papahawaon si mama nimo, isip ko sinira ning maong Bay Asyenda ka rin. Magpabilin man ang imong inahan. Hangtod na ang tanang nanarbaho din Way mawa nila. Hinaot nga imo kong nasabtan, Karen. Ngano to Karen ay? Ay nalagseryosoha ang iyang reklamo, nak. Ingon si attorney na nga makuha ko na ang bagong titulo sa asyenda. O nagdana ni sa kungan. Salamat kaayo, nak. Nga wa gyud makawang ang imong kahago. Salamat sa kayo na nga imo kong gipahuwam sa imong pangandoy. Ugaling lang. Nagisi ang akudugan. Ayaw gyud pagpakawa sa imong paglaom, anak. Mubalik ra kadto si Hazel dinhi. Labi na gyud kun iyang masayran nga nawa na ang Bay Asyenda nga kaniadto gipuy-an sa kriminal. Asa ko lagi pangita ang akong mahal. Ito kyan sa tuwa sa langit ang pagpangita mo sa imong mahal. Ang akong gikahalukan. Nga tingaligda na siya sa bakan ng among anak. Mas musamot nga ampingan siya sa tuwa sa taas. Hazel, niya na sila. Kinsan sila, sister? Si Milan. May kauban siyang matured nga babae og ang inyong driver. Niya si nanay? Dool lagi di ay kaayo mo no kay mitahod ka namang gyud og nanay sa inahan ni Milan. Mihilak na sad lagi ka. Pag-ilis na lang hinuon og duula sila. Sige na. Salamat na lang, sister. Unsabay salamat, uy. Ngano bang imo mang yung silutan ng imong kaugalingon? Naakabay gida sa imong sabakan. Dili na ko mahilak, sister. Aanihilan ko. Naatuod si nanay. Tupad sa akong mahal. Kanindot nilang gakson. Nganong dili ka man mo gawas din o gakson nimo sila? Uwa pagid ko'y kaisog, sister. Unya, biyaan talang ka din Mo assist pa ko sa misa, Hazel. Anilang ko din sister. Tagbaon ko na lang ang ako mga mata sa pagsudong nila. Ayaw bayag sila tugaan ha? Nga di ara ko din Please, sister. Akong nanay, sister. Kanindot sa inyong simbahan, sister. Salamat. Ilang
Ilang ang akong nganter. Maayo kay miuban ka ni Milan. May hangyo gid ko niya, sister. Kay ganahan ko no kaayo siya ni Dapita. Mura kunog. Gaan ang iyang dughan ko ni Asiya. Mura kunog. Ani niya makita ang iyang mahal, si Hazel. Abi na mo, sister. Gipaguba ba yan akong daang bayasin na. Ako ning gipatamnan og mga tanom nga mamuwak. Aron dugukon sa mga kaba-kaba. Ang kaba-kaba, sister, mo'y sinugdanan sa ilang duha ka pagbati. Gani, nanakop og kaba-kaba si Milan. Iyan ang giframe o gihatag nga tong Hazel. Pero tisad taong lipayang Hazel, sister, nga midawat sa hinatag ni Milan. Nawawagan ko, sister, kay ako manggipabayaran sa kong mahal ang unang kwadro. Aron doon ako'y ikapalit og sinina ni nanay. Siya man ko'y mitaod sa kong medal sa dihang migraduate ko sa senior high. Kanindot di ay sa inyong kinabuhi, no? Malipayon kami sa kong mahal. Pero, wa ko na makita ang akong mahal, sister. Tabangan ko ikaw, Milan. Aron makita nimo si Hazel. Kanindot ba ya iduol nila, uy? Unya, gakson ug hugot kaayo ka nang madungog nila ang kusog nga kuba sa kundugan tungod sa tumang talipay. Mahal, gusto man ko magmahay nga nung ikaw rin gipitik sa akong kasing-kasing. Pero dili ko usab isalikway ang sobrang kalipay sa diyang imong gipatagamtam nako ang bation sa usa ka asawa. Sobra ang akong pagmahay. Nga nung nahimo ko pang amahan ng kriminal sa imong mga ginikanan. Wa man ko ilabot sa gibuhat sa akong amahan. Pero managsama ang dugo nga naglatay-latay sa amo kaugatan. Mahal. Nganong daghan mang tao sa simbahan? Doon na kaing kasal. Naka si Hazel. Kanang animal nga wawaw mo'y nakaingon. Nganong magsige man na siya agin ni Dapita. Ngano man, muna'y nakaingon nganong dili na hinoon ko makagawas din ug ikakita ang tao nga dakong ikatabang nako. Animal! Andre, nahibaw ka hain ron sila si Milan og sinang ilang? Wa ra ba sila man ang hidnako ka rin? Hangtod ka ba, Dre? Mubugal-bugal sa kanako? Ha? Ngano ako man nang buhaton? Wa. Sige na lang, Dre. Asa naman ka? Mupauli na lang. Kung doon na kay problema, mahimo ba yung sultihan ko nimo? Ayaw na lang. Apil ra bakas na masangil na ko nga espiya ko. Ha? Andre, nahibaw ko nga nakapangutanan ako ni mo ani pero usbon di ka pangutana. Sa bagay di ay ang mahigugma sa doon na ikihigugma. Dili man. Mahimong sa ang mahigugma sa taong may gihigugma na. Kung maghimo siyag plano, pagguba sa ilang relasyon. Tuwa na sila, sister. Tuwa na. Nindot kayo silang gakson, sister. Labi na yun si nanay. Abi ni mo, Hazel, sa sinultihan sa giingon ni mong nanay ilang, pinangga ka kaayo niya. Tinuod ko na, sister. Nganong naibaw man ka sa iyangan? Iya mong kong gisultihan.
Gimingaw na kaayo ko nila. May gibuhat ko no si Milan nga sigurado gyud nga makalipay nimo. Unsa man, sister? Iya ka bang gisultihan? Giguba ko no niya ang bay asyenda. O gipatamnan niya mga tanom nga mamuwak. Aron adto na didto maglupad-lupad ang mga kaba-kaba. Tinuod, sister? Gipaguba sa akong mahal ang bay asyenda? Maoy iyang pung. Ang nagsalig na itaon sa bay asyenda. Sama pananglit sa inahan ni Karen nga maoy kusinera. Way gitangtang si Milan sa nanarbaho sa asyenda. Ang uban, iyang gipaatiman sa mga tanom. Wow! Kanindot di ay unta sa bay asyenda. Iyaning butangan og asyenda kaba-kaba. Kanindot katanahon sa asyenda kaba-kaba. Kung mamuwak na ang mga tanom. Pagkadaghan ka sa mga kaba-kaba. Ikaw mo'y hinungdan nga nung giusab ni Milan ang bay asyenda, Hazel. Magpahimo ko no siyag bahay nga igo ra ninyo. Aron maoy inyong pahuwayan. Wa pa madakpi ang way kasing-kasing kong amahan. Nga nung magpaabot pa man ka nga madakpan ang imong amahan. Kung mubalik ka na ni Milan, nakasiguro ko nga iya kag yung panalipdan. Musamok yun siya nako. Gusto kong masayod kun ako bagyot siyang amahan. Kung ako'y makapuyo ni adtong dapita, tingali wa gyud ko'y problema. Malinaw ug bugnaw ang maong dapit. Feeling ba yun ako, Nay? Ato ko makita nga kumahal. Unya adong. Sige lang tag adto ani. Ikaw may akong gikabalakan, eh. Ano naman no? Tingalig sobra na sa oras ang imong trabaho, ban ako. Kinahanglang mumatakag sa'yo, aron mo ato na sa simbahan. Jesus, ukra ka na ako dungoy. Ah, hunong, Nay! Hunong! Milan, unsa imong nakita? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!